si Alma Asilo. So welcome back to my channel, Alma Joy Vlog. So karon, ang ganap na to today is na ako'y mga kauban ko po. The sister, the legal sister. The legal sister and the Berto driver. As usual, si Berto lang gihapon ang amua driver. Kay kung ako ang mag-drive, dili man ko maka-vlog ug tarong kung ako ang mag-drive. So wa mi kasabot guys kung asa mi ipadpad sa among kapalaran karong hapuna. Kay ang among ruta karon is from Baybay going to Makinas, barangay Makinas, Berto. So mauna ni unsa naman ni nga kuan kanang baryo ha? O Buena Vista, Buena Vista. Kung among makitaan ang barangay hall sa Buena Vista ug makakita sad mi og tano mangayo me. Kung naabay mo hatag namo, kung naabag hapoy mo hatag namo. Ang lugar karon is, ang time na to karon is mga alas 3 puno, pero tungod kay ang level sa Buena Vista is taas-taas na, bugnaw na ang weather. Dili na sama sa among gigikanan ngayong labihang inita. Pag abot na mo diri sa Buena Vista tungod kay taas na ang iyang kanang level, bugnaw na. Mura na mig diasa kanang kuan. Murag dian nami sa Bagyo. Balon to. Dian mi diri unay kabayo. Naay kabayo nga among ma. Oh, naay kabayo. Hay kabayo, uy kaniwang sa kabayo. Ninduta sa kuan ni ati puyo ati uy. Bugnaw na. Bindaw. Pagikan na to dinhi aw dito sa pagikan na to sa lungsod. Una pa jud kabayo, kadaghan kabayo diri. Nindot na diri palugsong namin. Anong tuwa man pud sa taas pilto ang kuan? Ilang mining. Mao ni ang among kuan girls out. Si Berto Ray Boys diri Si Berto Ray Boy. Kining amo kami nagdag mga kabakahan oy samok-samok. Labi na tong duha. Wa may nagdag mga kabakahan kay samok-samok. Samong suroy-suroy kung sa among makita na. Laman di po yung mga tanong. Hindi panik na to. Sure na. Uy, nahimo namang paypayan ha. Ako yawa oy. Libre paypayan niya guys. Maadyo po ang ugaha. Oh, toy. Pastilan Ginoo. Daghan mo ato. Naam na po libreng paypayan dire. Buwas bukid oy. Oo. Grabe. O dagang nagmotor kuan. Uja nga nung inyo na yuta din ha? Oo. Uja? Nganong kadako man imong yuta? Layo man oh, ngato tayo. Sa dito. Asara ko sa mga. Kadiya ay na mga bulan. Ay ba? May yabay. Para oy. Kana din yan ay minjong mga yuta din eh. Papa magkana ninyo gibaligya. Ay Ginoo ko yutaan man di ay mo dire. Oh. Barangay Monteverde. Pudiri sa ako tatay dito. Napo din ay injo sa Ay. Mato ka iskulahan. Kanang sa iskulahan sa ako na tatay gidunit. Asa man? Oh. Ninja na pero na pa injo. Pero na pa injo. Nang bilin kay. Ano man iskulahan na ni? Iba nan bayag kay gidunit. Nang ato ko din mo vlog. Baru kita mo kon Barangay Monteverde Elementary School. Tahin imong tatay dire. Wala gini, sobrang ano sa isla. Ang dako anig yuta imong tatay oy.
Kisa mo po'y nag-ugmad diri ah. Ay, mga ilang mga dila. Siguro nga, ilang mga dila. Usa ni ka homestead na to, yung bahin na ito na. So, hindi ka nini nga. Oh, ang sobra Yang party ka patay. Apil ni islahan. Mo din giganahan sila ari kay ila man ni yuta og ila. Pero dili nang injo diri ang imong alma mater no kay dito mamo sa asang inyong alma mater? Barangay. Iguluan dito. Iguluan. Dito katong sa akong nanay po. Oo. Indot man yun. Mga dagko man din ni katigayonan ni akong mga Hindi, no? kakaubanan oy. Ayo daw. Be ato picture. Picture da mo. Picture da mo. Magpa-picture da mo kuno mi. Tabi. Kay picture da mo kuno mi diri ah. Hi ka mga hilo guys, ani ami sa Monteverde Elementary School. So na-miss lang nila nganhia ang ahong mga kauban kay kini kunong gilunan sa Monteverde Elementary School. Yuta kuno ni sa ilang lulo. Mao na nga ako silang giubanan para ilang makita pud ang connection ani nga yuta mao na ang ilang na-miss. Nga ilang gipa-introduce na ho nga ang part kuno ing ani nga eskwelahan ana apay kauban ing ani nga ilang katigayunan sa ilang lulo mo nang ganahan sila hingari sila so magpa-picture so nice kaayo ang ilang eskwelahan ana ron napay uban ongoing construction nga naidud ko kayo mga bato o nang ako mga kauban Kami day mamuyo. Dili na. O boss? o sige na okay na Dili na. O dili. Kami tulo. 1, 2, ready, set, go. Ing anak ka rich ang yung lulo sa una nga nag-donate og yuta. Gidunita gibanan. Giibanan ko og ilang yuta maong giganahan sila og ari. Kay ila pun oh katang saraga jud ja ang so kadto nga part inyo na to. Nasalin. Ato pa ingon dako pa oy. Itanaw dito gitulog di kay Di tanaw nang titulog kami. Naniguro na. So ang titulo na sa inyo ha. Aw na ade sa ilaha ang titulo siguradong ang titulo na sa ilaha. Katawanan mo ding nang ganahan jud ni sila nang hagad og suroy. Oh, katan usa mo ba yung ari on lagi mo. Nakita wa. Uy, nagbirandahan. Thank you. Pian nami guys, uli nami. Katong gagmatoy? Wala kayin ko kanto ko ka. Ano isino? Isa nang abulak. Bibis pa. Day, tira nati. Anay ako. Ano kayo bulak? Nag-vlogging. Takuha sa allocation nga dahon oh. Dami malit ana din hiuray. Ya, kadakuha. Gamay ra noon kog kamot pero dako gyud si dahon. Dahon. Oo. Mulagpad man na. Mas mulapad pa ni basta tambok. Uy na, takuha. Uy, tambok ka buyag. Ikaw kamot. Oh, vlogger man na siya. Katong ako gagmay, pink yapon. Okay, sa man ni tiya. Camila. Namo Camila. Maoro ba ni ahong gikuan? Kay naman ko'y bigon niya. Pero lahi to si og design.
Manang nanguliksyon po kung ani. Dito. Karon pa ko kita ing ani po. Daghan dito daghan na si Jack. Kuan na si Jack unsa niyan ana nga bulak. Eh Ginoo ko. Usa pa niyan. Pasimpul-simpul ra man din ang mga kaubanan, dako man din ang mga kayutaan. Sus ma. Naapil na noong ko sa ilang pag-check sa ilang kayutaan. Kari ay. Prayer plant ni siya no, nga klase. Kani ay. Mubulak day na. Kalancho. Kalancho na. Kalancho. Way mo sa anilan? Ayan. Ni? Adi ay. Ha? Ay, wala mo na. Wa. Tagaid yun na siya. Dako Ako may nagbuo, tagaid yun na siya. Sir, ba yung memory? Wala! Makapangadyo ka dyan ng mga kauban. Sure na, makapangadyo ni og tanom. May lain, hindi na naman. Ha? Hindi naman. Bagulay na buta, no? Hindi naman eh. Hindi na sa mga ginit, no? Mura si mura si Kuan. Kalong na yung mga ginit lang din. Kuan mo po ni siya ka ng bansa. Tanong mara among gipang-ari. Kani ing ani tag katong dito arang dagko ka jud dahon ay tama man dati. Tabuka. Loy, Loy. Kaya kami sa Kuan, Loy. Nangat, Loy. Yan na yung vlogger man yung Vlogger nga lokal. Eskwelahan. Vlogger nga Sa lokal. sanga sa ilog. Dati man to kakuan oy, di man to maka priso tong yellow bell. Karon taon. Kani ire? Salamat. Mabukad ka jud. Nakauyon. Pakita din. Oh, mabukad. Oh, tan pinangga gyud ni sila sa ilang tiyahin. Gibukad ka jud. Kita ka sa YouTube. Pagka maadyong batasan, o gingan na laman tanan tao na, way samok. Ani ang kuan amo. Mga parinti agi. Oh, kana ra. Kay aron sure na sa ilaw mga. Oo. Man ko ba yung sundot ko hindi? Wa makahitaw diha. Kung ama si Jaday nangaligo sila day suba. Si Junjun ra sila? O si Dudong rin naman sa ubos? O sa Kailwel? Oo. Si Junjun nagkamot siya. Oh, daghan na day gamot. Iwan siya. Oh, kinahanglan na jud Italy na i-transfer. Oo. Nganak na siya no? Una, oo. Kana, nabukad ka jud ang Bukad gud eh. Kinahanglan jud na kay di man na dus-duson gud kay ma. Yan makuan man ang kuan niya kuan man ini ang kuan singa ning mga anang iyang unod-unod no. Kana ati. Nakaliwat na gid kuan ni. Yehe. Salamat. Aw na ana gani. Nakapaliwat na gid kuan ni. Oh, pwede na na ati. Singan pa ni Judan. Pangadyo mo kuan na. Pincha. Na, inom ta oh. Paano ko ilagay dagang pinja? Ito po ang taon ng baligya o magbaligya mo. Oh, salamat lang.